Hello, may buntag guys. May buntag sa inyo na karon magluto na po kog manok. Manok akong sabawan, tangan ako kalamunggay o pamugayan ako ayon. Samtang naglaba-laba, samtang naglimpyo-limpyo og mga kanang pangtrabahoon diyan naglaba-laba pud ko. O magipakuan akong pagumangkon og lamas. Ipalimpyo kay kuan man kanang sa ngalan ana magkuan pa kog kalamunggay maghuros ko kalamunggay namong laba dayon magluto ko karon ako sang gipa slice og lamas ana og lamas dili ako ni pao ipag-ana sa ko pao kaya ito na pita ko no kita ba ko sa magkuan sa ko kalamunggay guys kaya kung isaw ng manok nga gagmay ipangan ko napatupong ko guys okay gikan ko lang lang parang kawoy sa pihil balog yung mga senyora na mo nang wala kuwan sa ko ako na rin pakulog din guys kaya magkuwan pa ko ka na kita rin ipakita ko mo sa pangulog lang luto lagi ko kuan manok para no manok din kanina na ilamas day ganahan ko din mag-kitaw guys gamay ra gud kay na kay para sabawan ra sa mga pasyente wala kan laba-laba pud ko guys to kung labonon o panahuman luto ko karon ani luto ako og kuan slice na kog lamas ko pag mangkon stress ko lang pa ay hindi sa ko wala ni day day aos ani wala pa na ko dali ra nagkuwag pa mi may buntang pangansan mo day lang ko sa inyo sa harap ka ko na sarap ko sa kulo na yun nagana Raunya panguwan na dahil guys mga naglalaban pa rin dokto, nalalapa limpyo, kaya naman yari sinabaw na manok sa hunsa may gisahon pag-gisa-gisa sa ito may buntag guys kulingit pa kayo senyora guys nakita na lang tas sa YouTube